everyone. Good afternoon. So nakapalit ako kanina tamban. Thank God napalitan namon oring. Kaya mohon ko na lang akong oring. Akong asawa oring. Pag sumakas sa bukid para may gamitan kami. So, adiban. Nakapalit tamban. So 20 pesos lang ni kay maulan salin. Maray. So, nabisi ak para ko upload video. Tas bihira lak maka-upload video kay an kabataan. Nagkukuan sa cellphone. Upat na kami nag-agaw-agaway sa cellphone. Usa na lang cellphone kay narobat man an usa. Andaan narobat. Mapay na laki antes narobat andaan. Nakapatak bago. Mo yan ang ginamit namon. Yan nala ko turo nakapag video content kay kuan. Nabisi ak. Nagpa-check up aklat sana kon guti ay kay para upo. Kakulop ak lumakat. Tas inlakat ko lat akong bulong kay para makapalit. Mo to, mapay na lang nakapatak gihapon bulong. Nakapatak gihapon bulong. Ha? Kay ano si ate man? Yan na, upay na akong anak. Nakakapag-uyag na. Thank you Lord. Sa gawas. Ngayon ko nira papa. Kay pagawa, gawas. Kay ayaw pasaway. Ayaw kang pasaway kang papa. Ayaw pagparakan sa lube. Kay nagkakahuglugan lube. Adi na, nangulpit na. Kaya nagkuha na kanina nang ianak ko may dapang purgas ang kabataan kay purgahan ko adi nga duha. Madi na nangulpot na. Purgahan ko kung duha. Pritoon ko lang ni siya. Gutay la kasi. Pritoon ko na lang. Ikaw nakprito nga tamban. Kula siya good tosteron kay rasa gihapon ng kuan. Makuray na kasi pag ma-toasted na po siya. Yan, nagluya lugod akong monetization kay kuan, wala ko upload video. My God. Kinuan na akong pag-post kay gagamit ang cellphone sa duha. Ito magparalakat ko waray kulat dadaan cellphone kay kuan an amay para diri ko rin pagbantay sa bata kay para pagamiton cellphone an kuan si Kyra kabataan kay mamingaw sira pag kuan na pagamit cellphone. Te nano te ate tagi ak anay kay ade